Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Ako si Eric o welcome sa akong channel. Hinapon tabay. Kung gusto ka makaton og Nihongo para sa trabaho, biyahe sa Japan o ka personal interest, kini ang channel para kanimo. Open ang Japan sa atong mga OFWs, pero ang pinakadakong babag kay ang atong kakulangan sa abilidad sa Nihongo. Por eso, giawhag ko katong atong mga kababayan nga interesado mo trabaho sa Japan, palihog pag-subscribe sa akong channel. Aban ni ranig tan-aw akong mga videos sugod sa lesson 1 hangtod sa katapusan kay mag-anam og kalisod ang atong mga lessons. Ayaw kalimot pag-like, share ug subscribe. Ato nang sugdan, hajimemashou. Kung wa ka pay background sa Japanese verbs, palihog og nagtan-aw sa lesson 25 para aduna kay general idea kung giunsa pagklasipikar ang mga Japanese verbs. Ug mas maayo pod tan-awon una nimo ang lesson 26 bahin sa category 1 road wrapping verbs. Kining lisuna parte sa category 2 verbs nga mga regular verbs gihapon. Adunay siyam ka klase depende sa hiragana ending sa ilang dictionary forms. Inig conjugate ngadto sa basic 10 ang katapusang hiragana dili taktakon apan usbon ngadto sa lain-laing hiragana gamit ang mga regular nga pattern. Sayon ra pud ni sila i-conjugate kung mahibal-an nimo ang mga patterns. Kini ang siyam ka klase sa category 2 verbs. Gitawag po ni sila og mga O-type o gudan verbs sa mga libro. Gigrupo ni sila diri sigon sa unsaon sila pag-conjugate. Ang ku o gu, ang su nga nag-inusara, ang bu, mu ug nu, ug ang ru, tsu ug u. Kining atong lesson karon motutok sa bu, mu ug nu ending. Sa atong lesson karon, tukion ta unsaon pag-conjugate sa mga last hiragana changing verbs nga ang dictionary form nagtapos sa bu, mu ug nu. Kada verb ending sa bu ug mu mo-conjugate tag duha ka verbs isip ehemplo unya atong ilailahon ang 8 pagyud ka common nga mga verbs nga sakop anang grupoha. Sa nu ending usa ra ka verb ang miyembro niini sa tibuok hinapon. Pag human niining lisuna, makakat-on kag 21 ka bag-ong mga verbs. Atong reviewhon, ang napo ka basic verb conjugations naglangkob sa mga plain forms ug formal forms. Kada usa nila adunay non-past ug past tenses ngadto sa affirmativo ug sa negatibo. Unya dungagan ta sa T form ug sa conjunctive form aron suma total napo ka basic verb conjugations. Ingon ani ang mga general rules sa pag-conjugate og mga category 2 verbs. Ang plain non-past affirmativo kay ang dictionary form mismo sa verb. Ang pasabot kay mubuhat. Pagporma sa plain non-past negatibo, ang katapusang hiragana usbon ngadto sa iyang A series hiragana ug kabitan sa nay. Ug ang pasabot niini kay dili mubuhat. Pagporma sa iyang past tense, ang nay kay mahimong nakatta nga ang pasabot kay wa mubuhat. Pagporma sa formal, ang katapusang hiragana usbon ngadto sa iyang I series unya dungagan og mas. Pasabot kay mubuhat. Makuha na gani ni nimo sayon ra ang uban. Pagpormas negatibo, ang mas mahimong masen, dili mubuhat. Pagpormas past tense, ang mas mahimong masta nga pasabot mibuhat. Unya ang past tense sa masen kay masen mahimong masen desta. Pasabot wa mubuhat. Inigtaktak sa mas ang mahabilin mauna ang conjunctive form. Pagporma sa plain past affirmativo, ang katapusang hiragana usbon sigon sa ending. Lain-lain ni sila og ang pag-usab mao-mao sa pagporma sa T form. Inig-conjugate sa bu, mu ug nu ending ang mga verb mao ni angay nimong matngunan. Ang hiragana ending sa verb, ang pagporma sa negatibo, ang ending balhinon ngadto sa A series unya kabitan og nay. Ug ang pagporma sa formal di ang katapusang hiragana usbon ngadto sa I series unya kabitan og mas. Bali, ang bu mahimo og ba pagpormas negatibo ug kini mahimong bi pagporma ngadto sa formal. Ang mo usbon ngadto sa ma pagpormas negatibo
ug usbon ngadto sa mi paghimo sa formal. Ang no usbon ngadto sa na pagpormas negatibo ug mahimo kinig ni paghimo sa formal. Pagporma sa plain past affirmatibo, ang bu, mu ug no silang tulo usbon ngadto sa nda. Ug ang nda mahimong nde. Inighimo sa te form niining tulo ka klase. Atong praktison sa atong mga ehemplo sa sunod nga mga slides. Ang bu-ending verbs mo ikaupat nga klase sa category 2 verbs nga atong kat-onon. Mao nang adunay number 4 niining slide. Ang hinapon sa motawag kay yobo. Kini motawag sa personal og dili sa telepono. Ang dictionary form yobo maopoy atong plain non-past affirmatibo. Ang pasabot kay motawag. Sama sa atong gisulti, matnguni kung unsaon pag-usab sa hiragana ending nga bo nga kolor berde diri. Inig pormas negatibo, ang bo usbon ngadto sa A series mahimong ba. Unya dungagan og nay. Yobanay nga pasabot kay dili motawag. Paghimo sa past tense, ang nay mahimong nakatta ug mao ni buhaton sa tanang verb ug adjectives. Inig porma sa negative past tense. Pasabot sa yobanakatta kay wa motawag. Inig pormas formal, ang bu usbon ngadto sa I series, B, unya kabitan og mas. Og mahimong yobimas, nga pasabot kay motawag. Parehas ra gihapon meaning sa yobo, pero formal lang kini. Unya ang mas mahimong masen, yobimasen, di motawag. Past tense yobimas kay yobimasta, pasabot mitawag. Og past tense sa yobimasen, yobimasen desta, wa motawag. Inigtaktak sa mas, yobi na lang ang mahabilin o kini ang atong conjunctive form. Inigpormas plain past affirmativo, ang bu mahimong nda, yonda, pasabot kay mitawag. Og ang nda mahimong nde, paghimo sa te form, yonde. Ingon ani ang hitsura inigsuwat sa hinapon, yobu, yobanay, yobanakatta, yobimas, yobimasen, yobimashita, yobimasen desta, yobi, yonda, yonde. Ang yobo og yobimas parehas og meaning motawag. Yobanay og yobimasen parehas pod di motawag. Yonda og yobimashita parehas og meaning mitawag. Yobanakatta og yobimasen desta parehas pod og pasabot wa motawag. Ang kalahian sa plain ug formal forms kay ang level gyud pagtahod, mas matinahuron ang mga formal forms. Ang hinapon sa moalsa o mokarga kay hakobu. Inig conjugate, ang hakobo maopoy atong plain non-past affirmativo, mokarga. Matnguni ang hiragana ending nga berde. Pag conjugate ngadto sa negatibo, ang bu mausab ngadto sa A series, ba, unya dungagan og nay. Hakobanay, dili mokarga. Pag pormas past tense, ang nay mahimong nakatta, hakobanakatta, wa mokarga. Paghimo sa formal, ang bu mahimong I series, B. Unya kabitan ta og mas, hakobimas, pasabot kay mokarga pod. Musunod dandayon ng uban, hakobimasen, hakobimashita, hakobimasen desta. Inigtaktak sa mas, conjunctive ang mahabilin, hakobi. Inigpormas plain past affirmative, ang bu mahimong nda, hakonda, mikarga. Unya ang nda mahimong nde, hakonde, nga mao ang atong te form. Ingon ani gitsuras hinapon, hakobu, hakobanay, hakobanakatta, hakobimas, hakobimasen, hakobimashita, hakobimasen desta, hakobi, hakonda, hakonde. Ang hakobu ug hakobimas parehas og meaning mokarga. Ang hakobanay ug hakobimasen parehas pod og meaning dili mokarga. Ang hakonda ug hakobimashita mikarga. Og hakobanakatta ug hakobimasen desta wa mokarga. Gawas sa yobo ug hakobo, ani atay ubang common nga mga bu-ending verbs. Asobo,
muduwa. Erabu, mupili. Manabu, mukaton. Musubu, muhigot. Sakebu, musinggit. Tobu, mulupad. Ug laing tobo nga mogamit og laing kanji pasabot kay moambak. Ug yorokobu, malipay, pasabot kalipay sa ubang tao. Atong praktiso ng mga conjugation sa paghimo og mga simple nga sentences. Unsaon man paghinapon, ang bata nga laki mokarga sa bag paingon didto. Sa plain style, otoko no ko ga kaban wo asoko ni hakobu. Otoko no ko ga kaban wo asoko ni hakobu. Ug sa formal style, otoko no ko ga kaban wo asoko ni hakobimasu. Otoko no ko ga kaban wo asoko ni hakobimasu. Ang hinapon sa mupili kay erabu. Unsaon man paghinapon? Si tatay dili mupili og mahalong kotse. Sa plain style, otou-san wa takai kuruma wo erabanai. Otou-san wa takai kuruma wo erabanai. Ug sa formal style, otou-san wa takai kuruma wo erabimasen. Otou-san wa takai kuruma wo erabimasen. Ang mosinggit sa hinapon kay sakebu. Unsaon man paghinapon? Siya, usa ka lalaki, misinggit og tabangi ko. Ang tabangi ko sa hinapon kay tasukete. Sa plain style, kare wa tasukete to sakenda. Kare wa tasukete to sakenda. Ug ang formal style, kare wa tasukete to sakebimashita. Kare wa tasukete to sakebimashita. Sunod tang tukion ang mga mu-ending verbs. Ang hinapon sa mubasa kay yomu. Ang dictionary form yomu mo'y atong plain non-past affirmativo. Pasabot, mubasa. Pag-conjugate ngadto sa negatibo, ang mu-ending mausab ngadto sa A series, ma. Unya dungagan og nay para moporma og yomanay. Dili mubasa. Pag pormas past tense niini, ang nay mahimong nakatta. Yomanakatta. Pasabot, wa mubasa. Inig pormas formal, ang mu mausab ngadto sa I series mahimong mi. Unya kabitan ta og mas. Yomimas. Mubasa. Musunod na dayon ang uban. Yomimasen. Yomimashita. Og yomimasen deshita. Inigtaktak sa mas, ang conjunctive form mahabilin. Yomi. Paghimo sa plain past affirmativo, ang mu mahimong nda, yonda. Unya ang nda mahimong nde, yonde, nga maoy atong te form. Ingon aning hitsura inigsuwat sa hinapon, yomu, yomanay, yomanakatta, yomimas, yomimasen, yomimashita, yomimasen deshita, yomi, yonda, yonde. Ang yomu og yomimas mobasa. Yomanay og yomimasen dili mobasa. Yonda og yomimashita mibasa. Yomanakatta og yomimasen deshita wa mobasa. Sunod nga verb kay nomu nga pasabot kay moinom. Ang dictionary form nomu pasabot moinom. Ang negatibo, ang mo mahimong ma, unya kabitan og nay. No manay, dili mo inom. Past tense niini, nay mahimong nakatta. No manakatta, wa mo inom. Paghimos formal, ang mo mahimong I series, mi. Unya kabitan og mas. Nomimas. Musunod na dayon ang uban. Nomimasen. Nomimashita og nomimasen deshita. Inigtaktak sa mas, nomi ang mabilin, mauni ang conjunctive form. Inigpormas plain past affirmativo, ang mo mahimong nda, nonda. Unya ang te form, ang nda mahimong nde, nonde. Ingon ani ang hitsura inigsuwat sa hinapon. Nomu, nomanay, nomanakatta,
nomimasu, nomimasen, nomimashita, nomimasen deshita, nomi, nonda, nonde. Ang nomu og nomimas parehas og meaning, moinom. Nomanay og nomimasen, dili moinom. Nonda og nomimashita, miinom. Nomanakatta og nomimasen deshita, wa moinom. Gawas sa yomu og nomu, ang ubang common nga mu-ending verbs kay ang fumu, mutunob, fukumu, mulangkob, komu, mudaghan ang tao, nusumu, mukawat, sumu, mupuyo sa usa ka lugar, tanomu, muhangyo, tanoshimu, mulingaw-lingaw, og yasumu, mupahuway. Mohimo tag mga conjugations pinaagis mga simple nga mga sentences. Unsaon man paghinapon, mubasa kag magasin? Ang magasin sa hinapon kay zashi. Gamit ang plain style, anata wa zashi o yomu. Anata wa zashi o yomu. Kung plain style gani ang pangutana, patas-an naton atong tingog sa katapusan sa sentence para maklaro nga pangutana. Kay kasagaran sa plain form, dili man ta mogamit sa question particle ka. Ug ang formal style, anata wa zashi o yomimasu ka? Anata wa zashi o yomimasu ka? Ang pagsulti sa anata wa diri kay optional, kay question man so masabtan nga ang pasabot anata wa. Ang hinapon sa mupuyo sa usa ka lugar kay sumu. Unsaon man paghinapon? Siya, usa ka babay, dili mupuyo sa Tokyo. Plain style, kanojo wa Tokyo ni sumanai. Kanojo wa Tokyo ni sumanai. Ug sa formal style, kanojo wa Tokyo ni sumimasen. Kanojo wa Tokyo ni sumimasen. Ang hinapon sa mopahuway kay yasumu. Unsaon man paghinapon? Tungod kay nabisi siya usa ka babay, wa siya mopahuway. Kung nahinumdum ka sa atong lesson sa adjectives, ang hinapon sa nabisi kay isogashikatta. Gamit ang plain style, isogashikatta kara kanojo wa yasumanakatta. Isogashikatta kara kanojo wa yasumanakatta. Ug sa formal style, isogashikatta kara kanojo wa yasumimasen deshita. Isogashikatta kara kanojo wa yasumimasen deshita. Ang katapusang verb ending atong tukion kay ang no ending. Sa tibuok Japanese language, aduna ray usa ka verb nga nagtapos sa no ug kini ang shinu nga pasabot mamatay. Ang dictionary form shinu kay mao puy atong plain non-past affirmativo. Ang pasabot mamatay. Pag conjugate ngadto sa negative, ang no mausab ngadto sa a series na unya kabitan og nay, shinanay nga pasabot dili mamatay. Paghimos past tense ang nay mahimong nakatta, shinanakatta pasabot wa namatay. Paghimos formal, ang no mausab ngadto sa I series ni ug kabitan tag mas, shinimas. Musunod na dayon ang uban, shinimasen, shinimashita, shinimasen deshita. Inigtaktak sa mas, muporma tas conjunctive, shini. Inigporma sa plain past affirmativo, ang no mausab ngadto sa nda, shinda, pasabot namatay. O paghimo stay form, ang nda mahimong nde, shinde. Ingon ani ang hitsura inigsuwat sa hinapon. Shinu, shinanay, shinanakatta, shinimas, shinimasen, shinimashita, shinimasen deshita, shini, shinda, shinde. Ang shinu og shinimas parehas og meaning mamatay. Shinanay og shinimasen dili mamatay. Shinda og shinimashita namatay.
shinanakatta og shinimasen deshita, wa namatay. Practice taghimo og conjugations. Unsaon man paghinapon, ang vampira dili mamatay. Ang hinapon sa vampira kay kyuketsuki. Sa plain style, kyuketsuki wa shinanai. Kyuketsuki wa shinanai. Ug sa formal style, kyuketsuki wa shinimasen. Kyuketsuki wa shinimasen. Unsa may hinapon sa adunay adlaw kitang tanan mamatay. Ang hinapon sa kitang tanan kay minna o minasang. Ug ang adunay adlaw kay itsuka. Sa plain style, minna wa itsuka shinu. Minna wa itsuka shinu. Ug sa formal style, minna wa itsuka shinimasu. Minna wa itsuka shinimasu. Unsa may hinapon sa kinsay namatay? Sa plain style, dare ga shinda? Dare ga shinda? Kay plain style man ang pangutana, itaas nato atong tingog sa katapusan para maklaro nga usa siya ka pangutana. Og sa formal style, dare ga shinimashita ka? Dare ga shinimashita ka? Sumahon tang atong mga nakatunan ni ining lesona. Imong natuki unsaon pag-conjugate og mga bow-ending verbs ngadto sa napo ka basic verb conjugations. Ang dictionary form mao ang atong plain non-past affirmativo. Pag-conjugate ngadto sa negatibo, ang bu mausab ngadto sa a series, ba, unya kabitan og nay. Ang past tense niini mapurma paagis pag-usab sa nay ngadto sa nakatta. Paghimo sa formal style, ang bu usbon ngadto sa I series, B, unya kabitan og mas. Ang mas mahimong masen, mashita, ug masen deshita pagpurma ngadto sa ubang formal conjugations. Inigtaktak sa mas ang mahabilin kay ang conjunctive form nga nagtapos sa B. Pagpurma sa plain past affirmativo, ang bu mahimong nda. Ug paghimo sa te form, ang nda mahimong nde. Ato pong natuki unsaon pag-conjugate og mga mu-ending verbs. Ang dictionary form mao ang atong plain non-past affirmativo. Pag-conjugate ngadto sa negatibo, ang mu mausab ngadto sa a series, ma, unya kabitan og nay. Ang past tense niini mapurma paagis pag-usab sa nay ngadto sa nakatta. Paghimo sa formal style, ang mu usbon ngadto sa I series, mi, unya kabitan og mas. Ang mas mahimong masen, mashita, ug masen deshita pagpurmas ubang formal conjugations. Inigtaktak sa mas ang mahabilin kay ang conjunctive form nga nagtapos sa mi. Pagpurmas plain past affirmativo, ang mu mahimong nda, ug ang nda mahimong nde pagpurma sa te form. Og ato pong gistudyan unsaon pag-conjugate sa verb nga shino ngadto sa napo ka basic verb conjugations. Ang shino ang nag-inusarang verbs tibuok Japanese language nga nagtapos sa nu. Ang dictionary form shino mao ang atong plain non-past affirmativo. Pag-conjugate ngadto sa negatibo, ang nu mausab ngadto sa na unya kabitan og nay. Shinanay. Ang past tense niini mapurma pinaagis pag-usab sa nay ngadto sa nakatta. Shinanakatta. Paghimo sa formal, ang nu mausab ngadto sa I series ni unya kabitan og mas, shinimas. Unya ang mas mahimong masen, shinimasen. Ang mas mahimong mashita, shinimashita. Ug ang masen ngadto sa past tense mahimong masen deshita, shinimasen deshita. Inigtaktak sa mas ang mahabilin shini, mao ni ang conjunctive. Ug pagpurma sa plain past affirmative, ang mu mahimong nda, shinda, ug ang te form nda ngadto sa nde, shinde. Unya ato pong gi-practice ang mga balaod sa pag-conjugate pinaagis paghimo og mga simple nga mga sentences gamit ang mga bag-ong verbs nga atong nakatunan. Imong naestudyohan kada klase na po ka bu, mo ug usa ka no verb para suma total 21 ka mga bag-ong verbs.
Kamao na kaunsaon pag-conjugate ngadto sa 8 kalain-laing tenses. Busa aduna na kay dili mo minus sa 168 ka verb vocabulary niining lisona lang. Unya idugang ta ang 480 gikan sa atong lesson sa mga root wrapping verbs o ku-gusto ending verbs. Suma total aduna kay di mo minus sa 648 ka paagis pagsulti gamit ang mga verbs. Ikombinasyon ta sa imong nabalaan matod sa mga particles, adhetivos, mga nouns o pronouns, daghan ka nagyog masulti. Hinaot nga pinaagi ni ining lesona, napun-an ang imong kaalaman sa hinapon. Kita-kita ta sa sunod nga video lesson bahin sa pag-conjugate sa mga category 2 verbs nga nagtapos sa ru, tsu, ug u. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay ka sa jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho o naglingkod ra ka sakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw og tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 2,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.